pamalandong, sa pulong sa Dios, sa kabuntagon, sliced bread, dawata, ug kan-a, ang pulong sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan. Ani ana usab kita sa atong pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo. September 1, 2021. Nga ang Ebanghelyo ni San Lucas, Chapter 4, verse 38 to 44. Adunay duha ka mga puntos nga akong napamalandungan. Una, ang compassion. Ang santos nga ebanghelyo nagpahinumdum kanato sa pagka maluluyon sa atong isig kaingon. Labi na gayud ang mga nanginahanglan. Ang kasamtangang panahon karon ni ining pandemya, daghan ang naglisod sa panginabuhian tungod sa pagkawalay trabaho. Kalisdanan usab sa ilang espiritual tungod sa dili na makadali pag-adto sa simbahan. Daghan ang makabatan-unan karon na nawala na sa ilang kadasig. Anaa na ang depresyon tungod sa kahimtang. Ang ikaduha, concern. Ang pagbiya ni Jesus sa sinaguga ug pag-adto sa balay ni Simeon nagpakita ug nagpahinumdum kanato sa atong pagpakabana, pagkamanggihatagon sa atong panahon alang sa nanginahanglan. Niining tuig sa Missio Agentes nga sa tema Gifted to Give, gihagit kitang magpakabana sa mga panghitabo sa atong palibot. Paghatag sa atong mga kakayahan sa nanginahanglan. Pagbalik sa atong mga gasa na nadawat gikan sa Diyos, sa atong mga talento, pinaagi sa pagpadayon sa pagpangalagad ngadto sa kabus. Ang paghatag ni Jesus sa kaaliman sa mga masakiton nga miduol kaniya, nagpadayag lang kini sa iyang pagka mabinatiun. Kini ang hagit kanatong tanan ni ining tuig sa Missio Agentes. Ang pagsangyaw sa maayong balita, sa dili lang hanggang salita, kasama na ang gawa. Sama ni Jesus, iyang gitapion ang iyang mga kamot sa mga masakiton, aron sa pag-alim sa ilang mga balatian. Diha sa kasamtangang kahimtang, daghan ang hulagway sa sakit karon, tungod ni ining pandemya, nga nanginhanglan sa atong paglihok o pagpakabana. Atul usab ni ining adlawa ang launching sa National Katikitikal Month nga sa tema Evangelization and Catechesis Beyond the 500 Years. Atong hinumduman ang pagkatikista sa ilang paghalad sa ilang panahon, talento alang sa misyon. Ato silang iampo nga magmadasigon silang musangyaw sa maayong balita luyo sa hagit sa panahon. Magampo kita. Langit nung Amahan, kami nagahalad sa among mga kasakitan ni ining panahon karon sa pandemya. Kami nagatuo nga ikaw ang muhatag kanamo sa kaaliman ni ining among gihambing kahadlok. Tabangi kami nga makalingkawas ni ining among kahimtang sa kasakit. Kami nagalaom nga imo kaming ubanan sa among mga kabalaka. Kining tanan among gipangayo uban sa pangama sa mahal na Birhen Maria o sa pagiya sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kini si Sister Feng sa Missionary Sisters of Mary kasamtanga na assigned dinhi sa Diocese sa Iligan sa Katikitikal Ministry. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.